Lucas 65:1-2. Ang Ginoo miingon, andam ako pagtubag sa mga pagampo sa akong katawhan, apan wala sila mosangpit kanako. Buot kung aila akong makitaan, apan wala sila mangita kanako. Wala magampo kanako ang nasod bisan og nag-ingon ako, ania ako. Sa tanang panahon, andam ako pagdawat sa mga tawong masupilon nga wala mosubay sa dalan, nga matarong kun dili nagtuman hinuon sa ilang gusto. Yes, Lord. Hallelujah. Magpusman ng mga katigayunan, kung mawala ka sa akong giliran. Magpusman ng kaanyag ng kalibutan, kung ikaw, Diyos, di ko makauban. Labaw sa tanang butang, ikinahanglan ka, di ko ikabalo ang presensya mo. Labaw sa tanang butang, ihilig kong maka, kay ikaw, Ginoo, ang kinabuhi ko. Yes, Lord God Jesus. Magpusman ang mga katigayunan, kung mawala ka sa akong kiliran. Yes, Lord God. Magpusman ang kaanyag ni kalibutan, kung ikaw, Diyos, di ko makauban. Labaw sa tanang butang, ikinahanglan ka, di ko ikabalo ang presensya mo. Labaw sa tanang butang, gihigugma ka, kay ikaw, Ginoo,
Jesus. Dili mi mabuhi, Lord God, kung wala ka, Lord God. Hallelujah. Daghan king salamat sa ulan, Lord God Jesus, nga imong gihatag kanamo, Lord God Jesus. Gamhanan kay ka, Lord God, sa tanan, Lord God Jesus. Daghan king salamat, Lord, sa imong paghigugma kanamo, Lord God. I-bless, Lord God, ang mag-usa kanamo diri karon, Lord God Jesus. Bisan pa, Lord, sa ulan, Lord God Jesus, nangadto gyud mi diri sa imo ang balay alampuanan, Lord God Jesus, para mo simba kanimo, Lord God, mo dayeg dira kanimo, Lord. Yes, Lord, gamhanan kay ka, Lord God. Yes, Lord. Hallelujah. Bisan pa, Lord, sa wala diri karon, Lord God Jesus, ikaw mag-bless sa ilaha, Lord God. Gamhanan kay ka, Lord God. Yes, Lord. Hallelujah, Lord God. Hindi mo lang, O Diyos, ako may pagsali. Hindi mo lang ako may katabawan. Kay ikaw ang akong Ginoo. Hindi mo lang, O Diyos, ako may pagsali. Hindi mo lang ako may tataglawan. Kay ikaw ang akong Ginoo. Ug ikaw ang kadaog. Yes, Lord, gamhanan ka, Lord God. Gamhanan ka, O Diyos sa kanturan. Yes, Lord, ikaw lamang ang akong gisalig. Labaw ka sa tanang butang. Ka sa tanang butang. Niiling kalibutan. Buto ko masalig ko. Kanimo akong Ginoo. Ang balaan mong Espiritu ipakunsay. Buto ko. Yes, Lord. Buto ko masalig ko. Kanimo akong Ginoo. Ang balaan mong Espiritu ipakunsay. Buto ko. Yes, Lord. Buto ko masalig ko. Kanimo akong Ginoo. Ang balaan mong Espiritu ipakunsay. Gamhanan ka. Yes, O Diyos sa gamhanan kay ka, Lord God. Ikaw ang tanang gamhanan, Lord God, sa tanan, Lord God Jesus. Daghan kay salamat, Lord God, sa imong pagpangga ka na mo, Lord God Jesus. Bisan pa, Lord, sa among mga kalapasan din ang kanimo, Lord God, huwag mo gipasagdan, Lord God. Hanan ka, O Diyos sa kanturan. Ikaw, yes, Lord God,
ka sa tanang butang, Lord God. Ikaw gyud ang among unahon, Lord God Jesus. Yes, Lord. Hallelujah, Lord God Jesus. Daghan kay salamat, Lord, sa matag adlaw nga kinabuhi, Lord God, nga imong gihatag kanamo, Lord God Jesus. Atong palakpakan ng atong buhing Dios. Yes, Lord, gamahanan jud ka, labaw ka sa tanan, Ginoo. Bisan og bisag kinsa pa kami diha sa imong atubangan, ug unsa pa kami, Ginoo. Pero ang imuhang pagka-Dios, ang imuhang pagkagamhanan, ang imuhang kaayo, kaluoy ug ang imong gugma, padayon gayud nimo nga gipakita ug gipasinati nganhi kanamo, Ginoo. Ginoo, nagapasalamat kami ning taknaa sa kabuntagon sa imuhang favor nga ni kanamo, Ginoo. Salamat sa ulan kay ikaw, Ginoo, nagapaulan nining nga mga adlaw, Ginoo, nining sayo sa kabuntagon, Ginoo. Tungod kay taas na mga panahon usab kami nakasinati o gilabihan kainit nga panahon. Apan imo gayod nagi hatagan kami, gipanalanginan nimo kami pinaagi sa ulan, Ginoo. Salamat, Ginoo, kay wala usab kini nahimong babag aron ang imong mga katawhan dili makasimba nga na kanimo, Ginoo. Nga din imo gihapon nagitigom ang matag usa aron nga magadayeg magasimba nga na kanimo, Ginoo. Salamat sa mga panalangin na financial, material, physical, emotional, mental, labaw sa tanan espirituhanon nga panalangin nga diin ikaw gayud nagalig-on sa amoang mga pagsulay, sa amoang mga kaluyahon aron kami mulahutay sa pag-alagad ganha kanimo. Lord, pasaylo ami sa tanan namong mga sala nga nahimo da kanimo, Ginoo. Nasayod gayud ikaw sa mong kinabuhi nga adunay daghan na mga butang nga diin ikasaway gayud diri sa mong mga kinabuhi. Ug padayon ako nagaampo na ikaw magahimo niini nga putli. Ikaw magahimo niini, Ginoo, nga angayan diha sa imong atubangan, Ginoo. Nagaampo ako, Ginoo, nining imong mga katawhan na padayon ka magapanalangin kanila, magalig-on sa ilahang pagtuo ug pagsalig nga na kanimo aron nga sila, Ginoo, makalahutay sa mga nagkanalain na mga matang sa pagsulay diha silang kinabuhi. Nagaampo ako, Ginoo, sa tanan na mga adunay mga balatian karon nasa ospital, nasa balay. Lord, bisitay sila, kaluyi sila sa ilang mga balatian, pinaagi sa pag-ayo kanila. In Jesus' name, I declare and speak healing nga na kanila, Ginoo. Nagaampo sa bao, Ginoo, sa mga kaigsuunan namo nga naa sa mga kaluyahon ning mga panahuna na ikaw magadasig kanila, magalig-on sa ilang pagtuo, pagsalig nga na kanimo, Ginoo. Ako mapag-ampo nga dili gayud sila, Ginoo, mapukan sa ilang pagtuo, pagsalig nga na kanimo, Ginoo. Nagaampo sa bao, Ginoo, sa tanan namo na mga opisyalis sa among gobyerno, gikan sa lokal ngadto na sa national namo nga panggobyerno. I pray for wisdom nga na kanila aron nga able sila na makadumala diha sa ilang mga constituents, Ginoo. Ilabi na gyud niining nasod sa Pilipinas. I pray, Ginoo, sa tanan nimo ng mga alagad karon, mga pastors and missionaries na imong gipadala sa nagkanalaing mga kasimbahanan o sa nagkalain-laing dapit na ikaw magapuno kanila sa langit no nakaalam aron nga sila, Ginoo, makahimo gayod sa pagpakisayod kung unsa man ang imuhang buot ipawali o ipatudlo ngadto kanila, Ginoo. Nagaampo ako nga ikaw magablas bisan pa sa mga kaigsuunan nga naa karon sa abroad, labi na sa mga kaubanan sa manla Dexter, nila ni Wawing o na ni Bimbim, Ginoo, na ikaw, Ginoo, magauban kanila, magapanalangin sa ilahang mga paningkamot ditong dapita, pinaagi usab sa pagpanalipod nimo silang mga kinabuhi nga ilayo nimo gikan sa makatalagman mga daotang elemento, Ginoo. O bisan na, Ginoo, kanunay nimo silang pahinumduman sa imuhang pulong aron nga dili sila mahilimot nganha kanimo, Ginoo, bisan anaa sila sa halayo nga dapit, Ginoo. Nagaampo ako nga ikaw usab padayon na magalig-on kanila nga dili sila, Ginoo, madaog sa mga kamingaw bisan na, Ginoo, sa mga pamilya nilang nahibilin. Ikaw usab, Ginoo, may maga-comfort kanila, magahupay diha sa mga kaguol o kabalaka o kamingaw nga ilang gibati, Ginoo, silang minahal sa kinabuhi na sa abroad. I pray, Lord, na ikaw magatabang kanila
nga mupadayon mo lahutay sa kinabuhi ug maglig-on nga na kanimo Ginoo. O padayon usab ako nagaampon ining kabayan relocation, makasikbit niini ng mga dapit, mga kasilinganan ng mga dapit. Ako mapag-ampo na ikaw magatay-og nining mga dapita Ginoo. Aron nga ang mga tao nga walay panahon kanimo, wala nagatagad kanimo, way pagtagad kan, wala gayoy pagpakabana kanimo diya sa nang kinabuhi, ilaha Ginoong ila Ginoong bation Ginoo ang panginahanglanon nga na kanimo. Ako mapag-ampo na ikaw gyud magaluwas sa tanan ng mga tao nga wala pa gyud makaila nga na kanimo. Ako ang ginasalig o ginatugyan kanimo ang tanan. In Jesus name I pray. Amen. Amen. At handa mo na itong mga halad, no? Muhatag sa kalipay, diha sa Ginoo. Muhatag sa kalipay, diha sa Ginoo. Daygon ta ang Diyos, musaligtan niya sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah. Muhatag sa kalipay, diha sa Ginoo. Muhatag sa kalipay, diha sa Ginoo. Daygon ta ang Diyos, musaligtan niya sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah. Sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah. Hello. Ginoo, nagapasalamat kami nini sa lapi kinitaan si mong katawhan na ikaw Ginoo magablas nini magamit kayod para sa kalambuan sa buluhaton ni nga iglesia. Ikaw usab Ginoo magapanalangin sa mga tao nga imong gipanalanginan nga sila Ginoo gayod makaambit sa mga kahibulungan nimong mga buhat ug mga panalangin diha silang kinabuhi. Ako ang ginasalig ginatugyan kanimo ang tanan. In Jesus name I pray. Amen. Maayong buntag sa tanan. Salamat sa Ginoo nitak na karon sa kabuntagon. Dili kita magalangan kung aduna may mga Biblia, abli uban kana ako sa libro sa Galacia kapitulo 2 bersikulo 20. Part 2 kini sa atong mensahe last Sunday. Galacia kapitulo 2 bersikulo 20 ang pulong sa Ginoo nag-ingon. Gilansang ako sa cross uban kang Kristo, dili na ako ang nabuhi kundi si Kristo ang nabuhi sa sulod nako. Ug ang kinabuhi nga karon akong gikinabuhi sa unod, akong gikinabuhi diha sa akong pagtuo sa anak sa Dios nga nahigugma kanako ug nagtugyan o mitugyan sa iyang kaugalingon alang kanako. Ang Dios magapanalangin siyang pulong, magaampo kita. Ginoong Dios, salamat Ginoo sa imong pulong ako ang nabasa ni taknaa sa kabuntagon. Ikaw magapanalangin ini nga kami makasabot niini ug tuguti nga kining imong pulong magadulot gayod sa kinauyokang bahin sa among kasing-kasing ning taknaa sa kabuntagon aron nga dili kini mo labayng kawang sa among kinabuhi unya inig pamauli namo o sa umabot na mga adlaw. Ako ang ginasalig ginatugyan kanimo ang tanan. In Jesus name I pray. Amen. Mas banda ko maayong buntag sa tanan. Kini nga mensahe o kini nga scripture sulat kini ni Apostol Pablo. O kini nagahisgot mismo sa iyahang kaugalingon kung naunsa siya nga naluwas o sa unsa nga paagi siya magpagamit alang diha sa Ginoo. Kung nato ang sabto ng bersikulo 20 sa ato ang gibasa ganina, matud pa niya gilansang ako sa cross uban kang Kristo. Sa ingon niya, gilansang siya uban kang Kristo diha sa cross. Igsoon, ikaw ug ako daw sama pod kay Apostol Pablo nga gilansang uban kang Kristo diha sa cross. Ug matud pa niya, dili na ako ang nabuhi. Dunay dako kaayong significant kung kita gikalansang uban diha kang Kristo. Kay kung gilansang ta uban kang Kristo,
namatay pud ta uban kang Kristo. Namatay ta. Mao na ang ingon ni Apostol Paul nga dili na ako ang nabuhi diri kanako. Subot pasabot kay gilansang naman ta uban kang Kristo, namatay ta uban ni Kristo. O kay nabanhaw man si Kristo, nabanhaw pud usab kita sama nga si Kristo nabanhaw. Ug buot na kung buot natong sabton, dili na dapat ang kadtong sa una natong pagkatao ang mumaniobra sa ato ang kinabuhi, kundili si Kristo na. Kay patay naman ka kaniadto. Katong wala pa nimo gituuhan si Jesus Christ as your Lord and Savior sa imong kinabuhi, mao to ikaw. Mao to ang imuhang tinuod na pagkatao. Pero sa diha nga ikaw mituo kang Jesus Christ, midawat kaniya ingon nga imuhang Ginoo personal nga manluluwas sa imong kinabuhi, dili na ikaw maoy tag-iya sa imong kinabuhi. Ang mumaniobra diha sa imong kinabuhi, dili na katong ikaw kaniadto nga nagmaniobra sa imong kinabuhi, kundi si Kristo na, kay siya naman ang imuhang gituuhan nga mahimo nimong Dios diha sa imuhang kinabuhi. So mao na ang pasabot sa pulong sa Ginoo. Matud pa niya diri ang nabuhi sa sulod, o yun na si Kristo, kundili si Kristo na ang nabuhi sa sulod nako. Ug ang kinabuhi nga karon akong gikinabuhi sa unod, akong gikinabuhi diha sa akong pagtuo sa anak sa Dios nga nahigugma kanako ug mitugyan sa iyang kaugalingon alang kanako. So sa daw ingon ni Paul, dili na siya ang nabuhi kundi si Kristo na ang nabuhi diha kaniya. So ang kinabuhi nga iyang naangkon karon, katong kinabuhi nga nabanhaw, katong kinabuhi nga gipakamatyan ni Jesus Christ, magkinabuhi na to siya diha sa pagsunod o sa pagtuo o sa pag-alagad sa Ginoo nga nagpakamatay diha sa iyaha. So kita na mga Kristohanon inana ta dapat. Tanawa si Paul, kinsa si Paul kaniadto? Usa ka maglulutos. Daghan na mga Kristohanon ang iyang ginalutos. Ginapapatay niya ang uban. In fact, sa diha nga gidakop si Stephen, gitugtan niya nga batuon to si Stephen sa mga tao hantod mamatay to. And then human mamatay si Stephen, wa pa gid mohunong si Pablo o si Saulo sa pagluto sa mga katawhan sa Ginoo, kay iyaha pag yung gipang sulod, gipang saka ang mga kabalayan sa mga Kristohanon o gipang dakop ang mga Kristohanon o gipang bilanggo sila. Gani before siya nadakpan sa Ginoo, misulay pa siya sa pag-adto sa Damasco, kay tuay mga Kristohanon dito nagtago. Kay sa diha nga namatay si Jesus Christ, ni-scattered ang mga Kristohanon sa kahadlok, nga mamatay sila kay ginaluto sila human mamatay si Jesus Christ. O si Pablo o Saulo, mao'y labing gikahadlokan na manglulutos niya atong panahona. Pero sa diha nga na-encounter niya ang Ginoo, diha sa dalan sa Damascus, dunay total transformation sa iyang kinabuhi. Gikan siya pagka manglulutos, miadto siya sa kadalanan aron sa pagpangwali sa pulong sa Ginoo. Imagine mo na. So tama ang iyang giingon nga siya namatay, gilansang uban kang Kristo ug namatay, ug ang nabuhi diha kaniya dili na siya, kundi si Kristo na ang nabuhi diha sa kinabuhi, ug ang kinabuhi nga anaa siya karon iyahan ang pagagamiton sa pag-alagad sa Ginoo. Dapat masabtan nato ngayon ana dapat ang atoang pagkakristohanon. Dunay total transformation, dili kay mubalik ka kung asa ka giluwas sa Ginoo. Subo hunahunaon na human ka luwasa sa Ginoo, mubalik ka didto sa dati nimong kinabuhi nga gihawas na gani ka sa Ginoo. Gikuha na gani ka sa Ginoo gikan sa lapok, giligo ka sa Ginoo, gihugasan, gilimpyuhan. Unya, mubalik yapon ka sa lapok. Muratag baboy. Balo mo baboy? Liguan ng baboy. Di ba? Pag umagligo ni mo na, masawag na po asa tong basa, asa tong lapok, asa tong hugaw. Iro, bisag iro gani. Pag liguan ko ng iro, kanang mga askal, ambot lang anang mga na-hybrid na iro, o mga imported na mga iro. Pagligo og askal nga iro, nya buhi Di ba, dito na sa mga kabunbunan mo saom, kay para maugay ang balhibo. Muratag inana. Na dapat dili untata inana. Dapat ato ang hunahunaon na patay na ka. Patay na ang imuhang kanay adto nga kinabuhi.
Dili na dapat ikaw ang masunod. Dili na dapat ikaw ang magbuot sa imong kinabuhi. Kinsa naman dapat magbuot? Katong nabuhi sa imuha. Katong na nag-iya sa imuha. Mao na to'y magbuot. Dili na ka makabuot. For example, mura ba kaning cellphone? Ihatag na ako kay Jandre ang cellphone. Kinsa na may ako ang tag-iya sa cellphone. Akong ihatag kay Jandre. Kinsa na may magbuot karon sa cellphone? Si Jandre na. Kaysa naman kay gihatag ba na ako sa iya. So dili ko masuko kun iyang ilabay, ilambos, itsanyag dagat. Kaysa na may tag-iya adto. Nakita ko sa usa ka vlog, no, usa ka babae, may usa ka abot lang kung familiar mo adto. Di man to familiar sa kuha. Naa siya usa ka vlog nagitaghaan niya kutsi. Katong usa ka driver man siguro to, nga walay sakyanan, murag grab driver ba to siya or sa ba to siya. Pero wala siya ikaw galingon nga sakyanan. Gihatag sa iyaha ang sakyanan nga kutsi. Kay para gamiton niya sa iyahang panginabuhi. Unya paghatag sa iyaha, may chat siguro tong iyang gitagaan o giingnan niya. Ingon niya, maging honest lang ako sa iyo, ma'am. Na yung sasakyan na ibinigay mo sa akin, ibininta ko. Ingon niya, ibininta ko at pinatayo ko ng bahay kasi wala akong bahay. At nagpakabit na rin ako ng kuryente para may kuryente ang bahay ko. Balo mo sa reply atong babae nga naghatag? Ingon niya, sa inyo po yan, kuya. Kayo po ang bahala. Tapos paingon niya, nagpakabit rin ako ng kuryente. Yun niya, wow, salamat kuya. At nagamit mo ang binigay ko sa iyo. Oh. Kay kon naghuna-huna to nga vlogger nga iyaha gyapon tong kutsi, masuko to siya. Pwede to siya moingon, nga anong imo mang gibaligya? Nga ako man tong gihatag sa imo nga pangpamasayro nimo o para sa imong panginabuhi. Pero kabulo ka unsay tubag niya, sa inyo po yan kuya. Dapat inaana ta nga human nimo gihatag ang imong kinabuhi diha sa Ginoo, sa iyahan na imong kinabuhi. So kung unsaon sa Ginoo ang imong kinabuhi, buhion kaniya, upat yun kaniya. Ikaw na ang bahala Ginoo. Ikaw ang bahala Ginoo kung unsaon ko nimo. Pero kita daghan sa tuwa kita magbuot. Maingon ta mga Kristohanon ta, pero di ta pahilabot sa Ginoo sa atong kinabuhi. Kita magbuot sa atong panahon, sa atong time, sa atong kwarta, sa atong panginabuhi, sa atong pagpuyo, sa atong buhaton, sa atong inumon, sa atong kaunon. Way labot ang Ginoo. Naara sa tuwa kung simba ta o dili, naara sa tuwa kung ubasa ta Biblia o dili, naara sa tuwa kung di ta moampo o dili, naara sa tuwa og magpakasala ta o dili, mupadayon ko aning bisyo o dili. Way labot ang Ginoo. Na kung ato sabton, si Pablo mismo nagingon, nga ang kinabuhi nga naa ako karon, dili na ni ako, kun dili iya na ni sa Ginoo o gamito na kini nga kinabuhi alang sa pag-alagad diha sa Ginoo. Now, ingon pa diri the cost in serving God. Ang bayad sa pag-alagad sa Ginoo. Dunay bayad sa pag-alagad sa Ginoo. O bugat kini nga kabayaran. Kay dili ka makaalagad sa Ginoo o tarong kung wala kay bugat na bugti niini. Dili sa yon mag-alagad sa Ginoo. Even pastors, daghan mga pastor mangundang sa pag-alagad sa Ginoo, mangundang sa pagpamastor tungod sa bugat nga bayad niini. Kay kung di mo kaya ang kabayaran sa pag-alagad sa Ginoo, dunay gyoy mahitabo o posible nga di jud ka kaalagad og tarong diha sa Ginoo. Una, taking up your cross. Unsa daw? Pas-ana ang imong cross. Mao na kung muingon ka, mag-alagad ko sa Ginoo. Ayaw pagunahuna nga lami ang kinabuhi nga mag-alagad sa Ginoo. Ayaw gid pagunahuna, mag-alagad ko sa Ginoo kay para madato ko. Mag-alagad ko sa Ginoo para makwartahan ko. Mag-alagad ko sa Ginoo kay para mabutan ko. Mag-alagad ko sa Ginoo kay para ilado ko. Mag-alagad ko sa Ginoo para sikat ko. Dili ana. Kay kung mag-alagad ka sa Ginoo, kung mahimo, ikaw ang labing kasilagan nga tao doon sa kalibutan. Si Jesus mismo nag-ingon, tungod ka na ako, pagasakitan mo, pagasakiton mo, kasilagan mo sa mga tao, tungod na ako. Muna kung maghuna-huna ka, nga mamastor ko para mo sikat ko, mamastor ko kay para kanang mahimo kong ilado, ayaw paguna-una ana. Kay dili na, usak ka na siya kadamgo. Kabalo mo damgo? Dili tinuod. Nabay damgong tinuod. Ngunit tinuod, pag mata ni mo, uy, di man ako tinuod to, di man di ay.
Ha? So ayaw pagdamgo. Ingon pa, first, ingon pa, in taking up your cross, it talks about your sacrifices. So, una, ingon pa, your sacrifice matters to God. Diha sa pag-alagad sa Ginoo, kinahanglan nimo nga magsakripisyo. Balo ko sa sakripisyo? Ha? Kinahanglan nimong muantos, sacrifice. Kung sigurado, kung tinuod jud ka nga alagad sa Ginoo, balo mong sakripisyo? Bisan wala kay bugas, kinahanglan nimong mualagad sa Ginoo. That's sacrifice. Kung ikaw walay kwarta, pero nag-alagad ka sa Ginoo, that's sacrifice. Kung inig-uli nimo sa balay, wala kay maluto, sacrifice ang tawag ana. Kung kinahanglan nimong biyaan ang trabaho, kay dili ka kapadayon sa pag-alagad sa Ginoo tungod sa imong trabaho, sacrifice ang tawag ana. Og ayaw ka balaka, kay ang sakripisyo nimo diha sa Ginoo, it matters to God. Bililhon sa Ginoo, importante sa Ginoo, nakita sa Ginoo kung unsa ang imong sakripisyo diha sa pag-alagad sa Ginoo. Muhila ka man diha og dugo sa pag-alagad sa Ginoo, nakita sa Ginoo nang mga pag-antos tungod og alang kaniya og dili ka pasagdan sa Ginoo. Unsa ingon niya sa Mark 10:29 to 30. Marcos kapitulo 10 bersikulo 29 ngadto na sa 30. Atong tan-aon. 29 ngadto na sa 30. Ingon ang pulong sa Ginoo, si Jesus miingon, sapagkat tinuod sultihan ko kamo nga walay bisan usa nga nagbiya og balay o mga igsoong lalaki o mga igsoong babay o inahan o amahan o mga anak o kayutaan tungod kanako o tungod sa maayong balita nga dili makadawat og usa kagatos kapilo dinhi niining kinabuhia karon sa mga balay og mga igsoong lalaki og mga igsoong babay, mga inahan og mga anak og mga kayutaan uban sa mga paglutos unya sa kapanahunan nga umaabot kinabuhing dayon. Unsa daw? Walay dili bubiya sa iyang inahan, amahan, iyang igsoong lalaki, igsoong babay, iyang kayutaan nga dili unsa ingon niya? Nga dili makadawat og usa kagatos kapilo. Oh. Kita dita gusto mag-sacrifice pero gusto ta makadawat sa Ginoo. Makadawat man ka pero 1:1 lang. Diha sa pag-alagad sa Ginoo adunay ganti. Kung dili ka andam mo sakripisyo diha sa Ginoo, panalanginan mangyapon ka sa Ginoo. Pero 1:1. Pero kung andam ka mag-antos diha sa Ginoo, ang ingon sa pulong sa Ginoo, walay mubiya sa iyahang balay, sa iyahang inahan, sa iyang amahan, sa iyahang igsoong lalaki, igsoong babay, o sa iyahang kayutaan, nga dili makadawat og usa kagatos kapilo. Imagine mo na, gusto ka panalangin, gusto ka nga mabulahan sa imong mga pag-antos. Ha? Pag-sacrifice po para sa Ginoo. Kaya ang Ginoo gani nag-sacrifice para nimo. Nahuman na ang sakripisyo sa Ginoo. Iyahang giula ang iyang dugo diha ibabaw sa cross para ikaw makaangkon sa mao nga panalangin o kini nga panalangin mao ang kinabuhi nga dayon. Nya ikaw dili ka mo sacrifice, dili ka mo antos para sa pag-alagad sa Ginoo. Huna-huna, you will not, ingon pa, who will makadawat ka og usa ka gatos kapilo. Ha? Kung ikaw maga sakripisyo alang sa Ginoo. Another one nga pasanon nimo ya sa imong kaugalingon. Fueling your passion. Nasa man yung fueling your passion? Ha? Dili ni gasolinahi imong kuan ha. Hilig. Kun dili dasiga pagdasig diha sa imuhang hilig. Kasi pagsabot dasiga pagdasig diha sa imong nga hilig. Kita na mga Kristohanon aduna tay passion. Pero ang subo sa atong mga passion, ginapasagdan nato, ginapabayaan nato. Wala nato ginaamuma, wala nato ginaatiman.
ang atong mga passion. Kitang tanan naatay hilig. Ha? Hilig diha sa pag-alagad o diha tingali sa buhat sa Ginoo. But sad to say, gina-stop nato na siya. Hilig ka mo kanta. Pero sa video ko ra. Ha? Hilig mo kanta sa mga hilig mo kanta, pero asa ginagamit? Video yan. Ha? Hilig ka mo istorya. Ha? Maayo manulti, pero asa mo istorya? Dito sa gawas, mga kabuang. Ha? Natay mga hilig, pero wala nato kini atiman. Ingon pa ang Matthew chapter 5 verse 41, Matthew chapter 5 verse 41. Ingon pa diri 41 to 43. Og kun may mupugos kanimo sa pagpauban kaniya og usa ka milya, uban ni siya og duha ka milya. Hatagi ang nagpakalimos kanimo og ayaw balibari ang buot muhulam kanimo. Nakadungog kamo nga kini giingon, higugma ang imong silingan og dumdi ang imong kaaway. Foiling your passion. Dapat masabtan nato kung unsa man ang ato ang passion, kung unsa ang imong passion nimo. Kung ang imong passion is mao ang compassion, dapat imuha ka ng atimanon, imuha ka ng diha nimo dasigon aron ikaw makaalaga diha sa Ginoo. Ha? Ikaduha og katapusan, following God. Unsa man ang following God? Following God, commitment and ability. Availability. Availability. Sige. Commitment and availability. Nganong dapat magkuyog ning duha? Nganong dapat magkuyog ang commitment o availability? Nganong dapat magkuyog? Dili ni dapat bulagon ang commitment and availability. Ngano man? Daghan ka nato committed pero dili available. Mao ni problema. Pastor, gusto ko mo kauna bitaw prayer meeting. Daghan man nag-ingon magpa-appeal ko prayer meeting. Na ay commitment pero dili available. Pag-abot sa prayer meeting wa magyapon. Oh. Pastor, muhatag ko ani na ay commitment pero wala. Dapat magkuyog ang commitment and availability. Gusto ka nga mag-serve sa Ginoo, dapat available ka. Dili kay maingon ka, gusto ko nga mahimo kong drummer, gusto ko mahimong usa ka guitarist, gusto ko mahimong usa ka keyboardist, gusto ko mahimong usa ka singer, usa ka vocalist, pero dili ka, wala kay panahon mo practice, wala kay panahon nga mag-ensayo, wala kay panahon nga magtuon, mag-study sa imong kaugalingon nga pagtuon para mo hanas ka. Wala kay panahon. Doon na kay commitment pero walay panahon. Ha? Gusto ko mo gusto ko mo tugtog simbahan pero dugay mo mata. Ha? Na pwede ba unta mag-practice o alas 7 sa buntag? Dito mo practice sa alas 8 kay dugay man makamatagod. Ana. Ha? Dapat kung natay commitment, available ta. Available ta. Kung mo-commit ka, nga mubuhat ani, muhimo ani, muadto ani, dapat available ka. Kaya saan na nagtawagon ka sa Ginoo, mahimo kang pastor. Mayon ka nga, kanang, pastor, gusto ko nga may tawag gani ana, commission, kay magpastor ko dito sa ani nga dapit, ani nga lugar. Nya karon isend ka ana nga lugar, kay gusto man ka magpastor. Sa diha nga nagpastor ka, kinahanglan available ka. Kaya sabi mo, pastor, na simbahan ako, di ka available. Ha? Namastor ka na simbahan na pagkauman, dili ka makita. Na mga Domingo, di ka musimba, kay naluya ka, di sa kumusimba ron. Nalimot ka, ikaw may pastor na, ha? Di ka nga, kaning nga, nag-away mo sa akong misis, di sa kumusimba ron. Nalimot ka, pastor mo ka niya. Di ka mo, ato na simbahan, kasi sabi mo, pastor na, kanding. Ha? Dapat kung nakakay commitment, available ka. Ha? Kining availability.
daghan pod mga Kristohanon, walay commitment pero available. Kinsa man diri daghan diri. Available pero dili committed. Kabalo mo available dili committed? Prayer meeting, yung sa kay example na to prayer meeting. Prayer meeting kita to example kay gamay ra magud mi diri agoy. Ha? Prayer meeting. Available pero dili mo apil og prayer meeting. Bisa pagsurbihon nato sa inyong balay siguro kung sa inyo ginabuhat alas 6 sa gabi. Ha? Kung sa inyo ginabuhat alas 6 sa gabi. Siguro ang uban naghikay pero namay uban muhikay sayo. Apoy uban ulay maghikay. Uban natanaw og TV, ang uban siguro cellphone. Ang uban kay chismisilingan, gikan pa alas 3 sa udto. O buntag pa gyud siguro. Nantud naabta nagting panihapon. Ha? Siging chismis. Available ta kung gusto ta. Available. Ang commitment lang nimo problema. Kay dili ka gusto. Ha? Ingon siguro ka matay sumol maging naong pastor eh. Sigta naong pastor isa di na lang ko ma-appeal prayer meeting. Ha? Ano yung problema sa tuwa? Available ta pero dili ta committed. Dili ta persado. Dili inaana ka kusog atong force. Kay dili man ta committed diha sa Ginoo, manang dili persado atong force. Walay kusog. Ha? Pila na katuig ang New Hope Christian Church? Pila katuig? Isay nagsugod pa diri sukad pa sa una. Ha? O bisan katong dito atong gi-relocate na puto dabot diri na apil og relocate. Na nag-start gyud diri. Kung imuhang una-unaon, kano sa nabot? Pila gani ka anniversary na diri 25? 25 years, imagine mo, 25 years, pero walay puwersa, walay kusog. Pag adto sa mga fellowship, langaw gyapon. Pag abot sa mga tigom, langawon gyapon. Pag abot sa prayer meeting, langawon lang gyapon. Available man ta, pero for 25 years, dili committed, dili komitado. Ha? O na dapat magkuyog ang commitment and availability. Kay kung commitment lang, nga tama lang sa imong baba, walang gyapon ay pulos. O kung available ka, dapat mo commit ka kay available man ka. Ha? Dapat mo commit ka kay available ka. Ug mao na dapat ang kinabuhi sa usa ka Kristohanon. Available, committed diha sa Ginoo. Ingon pa, wholeheartedly commitment. Usa daw? Wholeheartedly. Usa man wholeheartedly? Sa tibuok nimong kasing-kasing komitado ka kay ngano man kun dili wholeheartedly committed ka sa Ginoo sa may tabo tusik-tusik depende sa mood, depende sa kasing-kasing, depende sa sitwasyon sa kinabuhi diya sa balay. Kung walay gubot sa balay simba pero gubot di sa manay tusik-tusik ka commitment dili wholeheartedly nga commitment. Kung walay kwarta di sa kumusimba kay wa may kwarta. Mga bata kusog kay mangayo, walay kwarta. Di sa kumusimba kay kanang wala man koy kwarta kay wala koy lutuon. Maglabas ako kay para na koy lutuon yang udto. Tama man pod no. Pero ingon ni Jesus Christ, walay mubiya. Nga dili niya dublihon sa usa ka gatos ka pilo. Kung mubiya kasi mong labunon, walay nimo. Dublihon sa usa ka gatos ka pilo. Dili ang imong labhunon, kung dili ang dawaton nimong magpalabas sa imuha. Ana ba? Kung kausara ka kasi manam palabhon, nagi-sacrifice pag yun nimong Domingo kay Domingo palaba. Wala na nasunod. O isa ra gyud, permente taga semana na isa magpalaba. Kontento na lang kana. Okay na siya. Itunong pa gyud di Satanas. Nga, Domingo lang na palabahan ng si Tarpulana kay may ngumpod ng imong tigpalaba nga. Karon Domingo lang ka maglaba ha. O na ikaw po, sige. Kalimot ka, Kristohanon man ka. Ha? Kalimot ka. Ingon ang Colossians chapter 3 verse 23. Whatever you do, work at it with all your heart as working to the Lord, not for human masters. Buhata nga sama nga imong gibuhat diha sa Ginoong tanan na ipahimo diha kanimo. So dapat committed ka. Kung wani ka simbahan, palimpyo ka sa simbahan. Nawa naman ting limpyo sa simbahan God. Ha? Committed ka dapat wholeheartedly imong buhaton. Bisag di makita ni pastor nga. Si pastor, di man gyud ko mapansin ni pastor oy. Mapasensya na God. Ha? Di na ko manglimpyo kay di ko mapansin ni pastor. Ha?
Panglimpyo, kinasing-kasing nga pagpanglimpyo. Asa ka magsugod? Pinakaubos. Gusto ka ma-promote sa pag-alagad sa Ginoo, gamiton sa Ginoo. Di gani ka makalihok sa gamay nga trabahoon, gusto ka dako nga trabahoon sa simbahan. Irresponsable gani ka bisan sa pagpanilhig di ka kasilhig. Usaho na lang dako nga buluhaton sa simbahan ihatag sa imo ha. Samot ka irresponsable. Di gani ka katrapo sa lingkuran ng simbahan. Nya gusto ka dako nga commitment, gusto ka dako nga trabahoon sa simbahan. Wholeheartedly. May nagtanaw sa imo o wala. May kauban ko nga wala. Basta buhaton nimo ni para sa Ginoo. Panalanginan ka sa Ginoo. Another one is availability to serve. Umuna akong gingon ganina. Availability to serve. Kaya mag-unsa man ang komitado ka pero dili ka available. Mag-unsa man ang komitado ka pero wala kay panahon. Ha? Wala kay panahon. Dapat available ka. Kaya kung availability lang, daghan kitag panahon tinuod. Bisa pag pangutan-on mo na imong kaugalingon siguro. Pangutan-on imong silingan kung asa ka anang mga orasa anang mga adlaw. Bisa pag mag-survey siguro ta. Nga magmangutana ta sa mga silingan ninyo kung asa ni si kuan aning orasa. For example, Miyerkules alas 6 sa gabi. Siguro silingan ninyo makaingon, naaro man diya sa balay niya. Nagunsa pod. Sa ay cellphone lingkod-lingkod. Sa ay pod chismis silingan. Kauban na ng mga chismusa pod. Chismuso. Siguro inana ang mga survey nga may tabo. So that's why you have kanang ano pa na dapat available ka kung available ka diya sa pag-serve sa Ginoo. In Isaiah chapter 6 verse 8 unsay giingon, then I heard Then I heard the voice of the Lord saying, whom shall I send? Isa ingon ani. Si propeta Isaiah. Nadungog dako ang tingog sa Ginoo nga nag-ingon, whom shall I send? Kinsa ba ang akong ipadala? And who will go for us? Kinsa ba ang mukuyog kanato? And I said, kinsa ingon ani? See? Isaiah, here I am, send me. Dapat natin inana ang attitude. Sa diha nga nadungog ni Isaiah ang tingog sa Ginoo nga kinsa ba ang akong ipadala? Kinsa ba ang mukuyog kanato? Masay ni prophet, here am I, send me. Ni ako Ginoo, ipadala ko. Dili kay naman si Kuan Lord, ipadala na. Naman si Sister Lord, ipadala na dito. Kadungog ka og tingog mingon nga mingon na tingog priyan ni, whom shall I send to Kuan? Butan na to. Africa. Or butan na to Basilan. Whom shall I send to Basilan for mission? Ano ka? Hadlok ka po na. Lord, naman si Kuan Lord, sister, padala na dito. Or naman si brother, okay, graduhan na, ipadala na dito Lord. Dili na. Kabalo mo kung anong padunggon ka og tingog sa Ginoo. Kung makadungog ka og tingog sa Ginoo, dili na para sa uban ng mga tao. Kung si sister, mahal, kay nakadungog siya og tingog, nga gamiton siya sa Ginoo, kana nga voice ngayang nadungog, dili na sa iyang tapad, sa iyang likod, sa tubangan, o sa iyang pikas kilid. Intended na ang tingog para sa iya ha. So kung nakasabot ka, nga niingon ang pulong sa Ginoo, whom shall I send? Nakadungog ka, ikaw mismo nakadungog. Dapat kabalo na ka nga ang Ginoo wala sa nakikistorya sa imong tapad, sa imong atubangan, sa imong likod, kundi ikaw mismo ang gistoryahan. Na moingon sa whom shall I send? Ang response unta nga gusto madungog sa Ginoo gikan sa imuha, moingon siya nimo, moingon ka sa iya, Lord, here am I, send me. Dapat inana, dili kami ka. Naman tapad ako Lord, i-send na. Dili inana. Once na makadungog ka sa tingog sa Ginoo, ma-feel nimo dia sa imong kasing-kasing na there is something na ipabuhat sa Ginoo sa imuha. Ikaw kana ang gusto sa Ginoo nga mubuhat ana. Dili siya kun dili para sa imo na. And the problem is you are not available.